Hello mga kagrasya. So sigunda ni nga tubag sa pangutana sa nag-comment diri sa atoa, ingon siya, wala pa'y naluwas nga napa diri sa kalibutan. Bot nimo ingnon nga gipakabakakon mo si Kristo nga nag-ingon walay usa nga matarong. Klaruha ang imong pagpanudlo mahitungod sa pagtulunan sa Ginoo. So klaro na to mga igsoon pinaagi sa Biblia. So tama ang giingon ni Ginoong Hesukristo nga walay usa nga matarong. Giingon pod ni Solomon sa Ecclesiastes 7:20 nga walay matarong nga tawo diri sa kalibutan. Giingon pod ni Pablo sa Roma 3:11-12 nga walay usa nga matarong diri sa kalibutan. So ang konteksto niini mga igsoon, tungod kay walay matarong nga tawo diri sa kalibutan, ang tawo dili mosalig sa iyang binuhatan. Kay dili ta tarong ug dili ta matarong atubangan sa Ginoo, dili ta mosalig sa bisan unsa nga atong nabuhat diha sa Ginoo. Isalig nato, bot sabot isalig nato diha kang Kristo ang Dios nga gikan sa langit, nagbaba diri sa lupa para himuuntang matarong. Kay siya man ang matarong nga nakatuman sa tibuok balaod sa Dios. So karon tama ang giingon ni Apostol Pablo diri sa Roma 3:22. Gihimong matarong sa Dios ang mga tawo pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo kay managsama man ang tanang tawo. So gihimong matarong sa Dios ang mga tawo nga dili tarong. Gihimo niyang tarong sa unsang paagi? Pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Kay managsama man ang tawo, managsama ta nga dili tarong at tubangan sa Ginoo. Muna nga kinahanglan ta mutuo kang Kristo nga matarong atubangan sa Ginoo para tong iyang pagkamatarong isulod to sa atoa para mahimo tang tarong atubangan sa Ginoo. Dili pinaagi nato kundi pinaagi sa pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo nga gisulod sa atoa. Amen. Morning mga igsoon, ang tama nga pasabot ni Apostol Pablo kung paunsa ang tawo mahimong matarong at tumbangan sa Ginoo. Ang giingon diri, gihimong matarong sa Dios. Bot pasabot humana, gihimo matarong ang tawo nga mituo diha kang Ginoong Hesukristo. Wala siya nag-ingon nga himuon. Mga igsoon, ang Biblia klaro nga nagapadayag sa atoa. Ang ato lang nga pagsabot sa Biblia mao ang mali. Amen. So pinaagi sa otoridad sa Biblia matubag ang tanang pangutana. Dalaygo ng Dios.